25 katuigang nilabay, kami nyo natulikon gihapon karon. Dagang pagsulay atong nalampasan, uban sa Ginoo ug atong gugma nga tinud salamat sa Ginoo sa among kinabuhi, sa grasya ug gugmay nga imong gihatag kanamo. Roberto Glisang sa Villaresis nada sa ulo karon, silver wedding anniversary na puno sa kalipay. Mga anak among pangandoy, makahuman sa ilang pag-eskwela. Salamat sa tanang panalangin ug sa mga gasa nga moabot pa sa kalipay ug kasakit nga nagian. Nagupot gihapon